Posibleng adunay malaslasan nga pundo sa mga gipalit nga mga kagamitan o serbisyo sa umaabot nga Palarong Pambansa 2024 nga ipahigayon sa dakbayan Sugbo karong Hulyo hangtud sa Hulyo 17. Usa sa gitanaw ang 18 milyon pesos nga gigahin abang sa portalit sa gamiton sa mga biliting areas. Sama ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga mas angayan nga palambuon ang pansayan sa mga tunghaan nga punduhan sa mga delegado aron sa ingon mapahimuslan pa kini sa mga tinunan sa taas nga panahon. Gianugunan ang mayor sa milyon nga kantidad nga iabang sa portalets nga magamit sa hamubo nga panahon. Sa iyon ni gisuspenso ni Garcia ang procurement program sulod sa tulo ka adlaw aron masiguro nga way mahitabong pagpaburot sa presyo. Samtang ipaniguro sa konseho nga maoy nag-aprobar sa budget nga nasubay ang tanan sa lagda. We still have time to improve it. So muna nga this is very an opportunity nga magpalaro ta so that we can improve all the facilities in the school nga magamit man nimo sa long term, di ba?